إمام في التقى في الزهد أصل ورمز للعلا والمكرمات قرين للندى للخير بحر. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sama dia nama lupa mawan itu ang yang rasta. Initial ko ya pagod yang official. Itu na yang nauto akong shell sa. Juga ya saya ang grupo. Pagsangan nakalubay ang anak ang grupo wa santano ketarutat. Agi ayat itu na sukadaklan ko mga Muslim iman tunaya kailiran sanay padanan si kubag. Ang anak ya pakadakala grupo. Tama dakalat tingiran na di malulugas sa mapya. Nabudin naman na ya serai suwig na isa busong desa. Gitu ikapakaw kitairan. Miya kadakala grupo. Nasa katano sa abrar na yakap kiletan ron na padanan sa ini kabina-bina sa mga Muslim. Ang anak ya pakadakala grupo. Bukas ang kaumpon so grupo sa imiya kapong kung mga kapir. Nasudin sukyan grupo mga Muslim. Na padanan sa ikalubay mga Muslim. Inut so Nabi sallallahu alaihi wasallam apung giraw tanu ayabu eptigumpia na sukitian dunia muria gawi na ayabu eptigumpia na sukito Nabi sallallahu alaihi wasallam abu su mga sahabat na sisang kutaw rasyan na peluba kanuman oras Rasulullah oras Abu Bakar oras Umar oras Uthman wad na mato nakasati mambuwa grupo mga Muslim ang makatitindi ang nabamunot sisang kutaw kababaloy Rasulullah Nabi datu mga mukmin kababaloy Abu Bakar datu mga mukmin kababaloy Umar datu mga mukmin sudin so kaya pa kada kalo grupo kumasaw Uthman radhiyallahu an nami punro su fitna ada yung liman to nami anun degay din so kita mga Muslim sa didin mga punta sangkot wa kaya pa kada kalo grupo tingman na yung Nabi sallallahu alaihi wasallam si sangkot wa Huzaifa doktrin sa ngay mga profesional. Yang kutu hadith penutul ni Hudzaifah na matas na sisang kutu kapusan yan. Kaya upama kamatas suras na miya pakapuntan sisang kutu kapusan yan. Agi yang kaya kedin na mga tao kedin sukap pagagama fihi dakan. Kenapa piro ka pagagama? Upama kaya yang kaya masak na lalakapan. Upama kaya guna lebug. Upama ka jauh gaya na nalakap ginga kelaro. Islama fihi dakan adna kuan yan. Antu na ba ini belian udi na adin lebugin tigman Huzaifa tigina ya Rasulullah rupa nakar kami kunang kaya mga tao aya Islam yan na lebuga kenapa malingan wa Islam tigina qaumun yastannuna bi ghairi sunnati mga tao adi siran tinggelbak sa agama kenapa mukit ko sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigina kana nama pia ba benawrian nama rata tigina adum tigina Natiginan tunaw to, ya Rasulullah, tunaw to marata. Natigina bakaw mga tawa yat na ipunuluniran na sunaraka. Na andi din ikatari mga kakiran na miyaw lukuirang kunaraka. Bakaw mga tawa yat na ipunuluniran na so abu aba jahannam, mga pinto naraka. Na andi din ikatari mga niyukiran na minisarumag kunuirang kunaraka. Miya kanaraka kan. Tigina ya Rasulullah. Si Fumlana ya Rasulullah atawanan ngana na lagi din na mga tao ay punuluniran na naraka tiginahum min jaldatina wa min alsilatina wa yatakallamuna bi alsinatina tigina siran na lagi tinudin sa kubal nagwayad na katiro iran na lagi dukat tiro mana niyan nasisang utama sa na mga Arab siran nabaloy ang kaiman to na mga maranaw mambu lagi duka kunsiyan ading gelbak ayat na diyan ding gelbakan na makanaraka sa mga tao. Nasjaya na kinanglan na makadal makapungileletan ron. Kadabatan saya miya ilaya patinu makaw masaya na tumilindig siya na tigyan ay. Saya kanugo bukan tanu makanaraka. Daya. Kawadin na tumindig siya personal. At tigyan ay mga pagarian na saya kanugo bukan tanu makanaraka. Na banda tanu bunuang. Banda din mga bulingan. Ugay. Na pitiru Nabi sallallahu alaihi wasallam pitiru Nabi sallallahu alaihi wasallam ar-rashi wal murtasi finnar sudi manenden agus tindenan seko isa riwaya na sopen sokyaw kita no tenden na seko naraka ati Nabi sallallahu alaihi wasallam namya kaum aswalim
Biya ka umaso ustad, biya ka umaso politician, biya ka umaso burang-burang mama atau minindig ko plataforma na tiye na kuani ubnanan kagilan surkiw. Dini penembutui. Ini panulun yan suka panenden. Asuka panenden nakapakanaraka. Pakadel maniwa kapigilan niyo saya, kapapakaw marakatano manragu nang kaya ma tomotoyok saputan. Adi manenden, adi ang kutwa tenden nalalang kunaraka. Di manulun ko kapakanaraka. Yuto'y sabab kung siya, napitirwakan. Umanisa, naway niya sa grupo niyan. Diyan ka nakabubaluin ka, pinipilaban. Diyan ka nakabubaluin ka, nationalista party. Aya mga pedegan na panenden. Tabi ako na, di ka panenden. Aya mga pedegan na panenden. Naya ka upan ka na, sumanga tao, di ba manulun, siko ka narakan. Diyan ko to at tigiyo. Miya kasong kami ko mga organisasyon. Kakagiyayap kile, miya panang pangon na sumanga ulama. Tingnan niyo kung Zayfa, kung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, sampai na ko sang kana namasa. Anto na isuwa na kanu sampai na ko sang kana namasa. Tigin manay. Fa'tazil tilkal firqa kullaha. Fa'tazil tilkal firqa kullaha. Talzam jama'at al-muslimin wa imamahum. Ayat tigin na suwa na ka baka sumpay sang kaya masa. Ad na mga muslim, akanabamukit ko sunna. Ad na mga muslim, ayat na pinurunian nakapakanaraka. Panama na maring ka, kaawaan ka sumberang-berang afirka. Kenapa sa kanimi mitero sa awa kano ko organisasyon niyo? Kaso nabi mitero sa tigyan man ito, fa'tazil tilkal firqa kullaha, sahih Muslim. Fa'tazil tilkal firqa kullaha. Langwananan. Bukhari Abu Muslim. Azka kitaban ba'da kitabillah. Diyan ni niya makasuti-suti ang kitab, Bukhari ang Quran. Awain kaso langwa na grupo. Awain kaso Pilipilaban, awain kaso nasionalista party, awain kaso umpia party, awain kaso langwan tama na piakatin di grup. Fatazil tilkal firqa kullaha. Talzam jama'at al-muslimin wa imamahum. Na plubain ka sa ukit, isi kami sumpa ku jama'aw mga muslim. Jama'aw mga muslim. Wa imamahum na buso uluan iran. Uluan ng mga muslim. Jama'ah mga muslim. Agyo to ino to puso yang ko to jama'ah. Kaan makarayag ku mga muslim wanto na iptiro na jama'ah. An makarayag ku mga muslim wanto na iptiro na jama'ah. Siya kumasaw Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bernam yang adin ro ang berang-berang agrupo. Jam'iyatu giraw. Munagdama giraw. Incorporated. Gagalagi dia. Badin. Nauna na pelubakan wa. Umakatong kanu sa satimang buwan. Ito itigo na biyat, fa'tazil tilkal firqa kullaha. Langwang ananan, ang mga grupo na away niyo. Kapulubay niyo sa ukit, isigan ko dato mga muslim. Iman to na lamyak ka na question mark, na ang question mark ka, andi dato mga muslim. Na upama kadada to mga muslim, na ino kanu dambal sa dato iyo. Apitiror kanu nabi, di kepa kayo ba kanu matalaw. Sige ko tau gadar pau, diniyo kambali so isar kanu dato iyo. Gimana ang kota pitiro yan? Siga no kot tau gadar patlo kanu na pagbelan niyo, fal yu amiru ahadahum, amiran niyo suisar kanu. Si pagapon sa ginawa niyo, ibarat yan. Nas ano sang kotwa juma iyo kung siyan. Udi na sang kotwa yung iwa may ito. Nasir kanu pagapon sa uluan niyo, na ilo kanu rudang bel sa uluan. Kaya niyo siyan anang kaya miya makaw mga organisasyon. Ino niyo damit toro, suisar kanu, pitiro na biya, di ka pa kayo baka no matlo na di ka no makapaguluan. Di niyo katuruan sa uluan. Naskano na isa kanu kayo na isa kanu ka masjid. Amino siyan. Isa kanu kayo na 5 kanu ka masjid. Na din na uluan niyo. Apaparatian niyo. Inuniwan ang damatong. Ayar kanu pitiro nabi na talzam jama'at al-muslimin wa imamahu. Kinanglan na madin suluan ng mga muslim. Tingman na yung Huzaifa. Ya Rasulullah. Fa in lam takun jama'a wala imam. Amay kasangkot wa masa. Nada jama'a iran amaka titindig. Lagu da pena imam. Da imam iran da jama'a. Tigman na yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'tazil tilkal firqa kullaha. Awa ika ang kanalangwan firqa. Walau anta adda ala asli syajaratin hatta yudrika kalmautu anta ala dhalik. Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Awa ika sulango na grupo. Awa ika nga nalaw na grupo. Kakagye debu imamiyo. Daw luwaniwat ito. Awain kasulang na grupo sa taman sa bapiyabak din makasulak sa kalasan. Asikan din kapan tagya kapatay isang kuto bangka ko itadua kayo. Pagkabangka so itadua kayo sarong kadin road na kapatay. Ayaw nga nating ba na yung mga ulama sang kaya hadi.
Na perubahan yung saukit, imalin sa uluan ng mga Muslim. Kenapa? Kapag organisasyon. Agi may organisasyon, nakasaya to, presidente, nakataya sa chairman, nakataya sa mga board of director. Di. Kapag tindigan niyo sa uluan ng mga Muslim, sa ikudar payo, pepangkatan niyo, sa isa masjid niyo, sa iko barangay niyo, sa iko munisipyo niyo, sa iko probinsya niyo, sa iko ingin niyo, adna niyo sa uluan ng mga Muslim. Na, danan, naawa ka, na baka din kakabsa kayo. Ubamit teman suka pasang ka sa didin ka din sujama ka mga Muslim. Naawa ka, naruka din matay sang kutuay tadwa kayo. Anto na yung angan raw. Teman suka pasang tanu sa ditanu di ka peluluba. Sa kapakating di sujama ka mga Muslim. Pedula ya, inuwaya persua. Kaubat tanu saya makakekaran ya sa sabut. Makan gelbak tanu sama adin sujama ka mga Muslim. Uba teman na di kanu pekadin. Nabalingkan sa kalasan narungkan din matay. Anto na yung angan raw. Teman nakapasang kakonsyal, adi nga ketuon, di ka peradin sa uluan ng mga Muslim. Teman naman buware, engineer, adi ka peradin sa uluan ng mga Muslim. Sa kasan mambu, sa kanusan mambu. Na sumiyong kanu sa kalasan, kakikibagano sa kayo, na makapatutunan kanu rumah narikonsyal. Narikonsyal, inong kaya kakibang kaya kayo. Daki ya ketu, daki ya uluan ng mga Muslim, na di pun kagagaw ba madin. Nari-engineer, inong kakibang kaya tadwa kayo. Lagi daki ya uluan ng mga Muslim. Sakali forester, inong kaya kubangay tadwa kayo. Lagi dia nak ida kaya ketuna uluan ng mga Muslim. Sakali alim. Ada kajiri ada tukan ura sa mga ulama ini. Nami abang sa encumiulak. Tigira naman lagi tunug sari. Ayan tapi naman sa uluan ng mga Muslim. Na inong abin dari alim di paguluan ni. Napaguluan na ni alim nami adin uto aja mga Muslim. Laban ang kutawang ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kasi di makatutunan ang kuta mga tao. Kokia teman apa nagunta maniran dami ato na manisa nami ang sumiula ka daw nami ka tutuna siran ay mana-mana to napa naman marka kana kamaton so mga lagi ba sa pamikiran nagiyabang kaya oras na miyaw mang kaya ka kintano na ino ka diba timan to nasumpatan tanurong na ayak ko saya suggest ari konsel gula baus ka apitiro kara kami sa hadapan nami di ka di melubasaw kit wande ba dai katunang kaya mapya di ka di melubasaw kit inukasan niya mga isambirkan ayang na nakaw na balik na ngayon mapya na tataman so sabut tanong na santanoy man to matatago kaginan ni sabut tanong na aya sa jista kan napakadalang ka kapakatutuna tanong kasi guda dua ko sa kesabutan ka kaya sisiyo takaw luami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أقمت لبيضة الإسلام حصنا بأبواب عليها مصدات وسدا كنت عن فتن تهاوى علينا في السنين الماضيات.